Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Kap? Unsa man na? Kisa magi mas lami? Imong asawa o ako? Ipangutana pa ba na? Siyempre, ikaw. Kanang Kap? Ingo magutong imong driver nga mas lami ko no ang imong asawa? Kuyoy! Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Tutok pakatok sa auto padayon ta sa tuang panaguban alas 12:16 na gyud sa kautuhon. Duyog gyapon ta sa paglanog-lanog ilabi na sa pagpahimsog sa tuang kalawasan batok sa mga sakit nga pwede mo paklang sa tuang kinabuhi, no? And wanna say good noon day especially sa mga stasyon nga naka-tie up kanato karon sa mga lugar nga nabot at tuang pagsibya. Daghang salamat sa inyong tanan diha karon mga kabisyo, my love so sweet. Kumbati ta og padayon ta sa tuang paglanog-lanog og pabati mo 0917-509-5493. Og tuod man kung aduna mo yung mga gibati diha sa inyong panglawas, na mo yung mga pamaol, sakit sa ulo, ng uban pa, mga haplas ta sa Calabo Plus Herbal Oil Liniment, ang sulbad sa labad. Ihaplas mo ang liniment nga numero 1, aprobado, garantisado, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Huwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. Mupatay sa kutog, mo-moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot pagid sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang sab sa mga nasa opisina, kabuyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa mga pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagit-kagid og baho sa lawas, panamon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o papabata sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap or Charisma Beauty Soap lang siya, no? Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Ginigato ka nato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Soap products kay sa Calabo Plus, tanang balatian, tudas. Ginama sa Jesser Marketing, kabisyo na siya, ha? And padayon ta og tuod man, di ba, nagingon ko sa inyo hang kung magpadala mo mga pictures, no? Nga nagbitbit ninyo, nag-selfie mo kauban sa tong produkto diri sa Calabo nga inyohang napalit. Okay? Pwede nyo isend ka na ako para na mo'y premyo. Pero wala ko kabalo asa nyo gisend. Kaya di na ako makita sa ko ang Facebook page. Sa DJ Michaeling mo pag-message, ha? Okay, wag gitaw nag-appear sa kuha din. I-message ko sa DJ Michaeling nga Facebook page. Okay, kaya wala ko'y nadawat yun nga mga mensahe ninyo. Maliw ko sa inyo ang pagpadala kay nagpaabot ko malipayon ko muhatag sa inyo hag premyo. Nining time, no? Alright? Aron sa dato ata mo ma-post. And nagpasalamat sa inyo ang pagsuporta sa pagpalit sa atong produkto diri sa Calabo. So i-message ko once again sa DJ Michaeling diyan nyo ipadala. Kauban yung pangalan, yung address, and ang produktong imuhang ipalit sa to as Calabo, ha? May message ko diha. Dayon of course ang imuhang contact number. Sa GCash number nimo, ang network ang imuhang gigamit. Okay? So ana lang kasimple. Anyway, padayon ta. Ani ana ang ato ang programang manukad sa udtong tutok. Ani ang ato ang Katok Confession. Plastar na punta ni ini ha katong mga gusto mag-share, by the way, sila mga kaagi. Ani ato nga tagag pagtagad ang inyo mga kaagi diha. So message lang ko diha sa Katok Confession nga Facebook page.
Lain kaagi nga ito magkasayran karon lubaba, andam na ba ka ni o andam na ka? No choice, andam na ka. Itago nyo lang ako sa pangalang Nika. Gusto ko lang mag-share about sa akong love life. Kanang na ako'y nauyab nga taga Maragusan. Kunya ako taga Mako. Nagkailami niya tungod sa among silingan o sa iyahang papa. Kay iyang papa panday. Tapos giuban siya sa iyang papa kay wala palagi siya ay trabaho. Atong nga time wala siya nako na notice kay lagi dili na ko gusto maguyab-uyab kay natagam nako. Natagam na jay ka. Yun siya man jay kapag tagam di ay sulirap ang mata. Wala humana. Wala ko'y pake atong nga time kumbaga. Kay nag-focus ko sa kontrabaho. But sadly, gisungog-sungog miniya sa amo ang silingan. Agoy mo lagi niya silingan lagi dayon yung dyan ba? So nagsugod na siya og pangpunguyab. Nagsugot day na ako siya kay gwapo man pod. Para sa ako perfect na siya kay wala siya bisyo nga tao. Pero sa nagkadugay, na-fall naman kong pag-ayo sa iyaha. Ano niya magyo pero pag ma-fall, di ba pwede na-fall yung taman sa iyaha? Hawa niya pero, nag-iapan ba? Ha? Confident, confidence. Lahi po niyahang kuhan po. Wrong grammarization po ni siya po tuod. Confidence. Dapat confident lang te. Pero sige la, okay ra. Consideration. Ready tag bright. Mangmantay pag yun. Confidence pa kaayo ko nga siya na jud kay both parents manggod namo. Boto kaayo sa mua o gusto na gani sa iya papa nga magminyo nami. Pero siya ang dili. Then after 8 months, murag na feel na ako ang iyahang pagka-cold kay long distance relationship lagi mi. Tapos ang storya sa uban kay bayot daw lagi siya. Basi sabay-sabay lang ito ihaha para dili siya mapangka siyang papa. Ay nako, basin siya mo'y mapanday. Itaop siya diya sa haligi. Kay kabalo ka. Always siya online tapos di man lang ko i-message niya. Ako pa mo una og message para lang mo reply siya. Dili sa kabalo mo lambing. Dili kabalo mo hatag og importansya. Dili kabalo mo effort, wala siya ipakisa ko Diba sakit kaayo kanang murag ako ray nag-effort sa amo ang relasyon. Pero actually sa permero pa lang nakahinala nako nga murag naay something sa yaha. Nga feel nako murag bayot jud siya. Maka-feel man jud kanya niya, no? Pero testingin daw. Labay daw siya kuko. Kumusawak man gani? O di ba kati-kati ko niya? Wapo lagi niya. Pag mulingi bitaw, nako, alam na dish. Siguro yaha papa pod naka-feel na maong gusto na niya nga paminyuon mi. Gani, modus siguro sa siyang papa siguro. Kay murag babae pa siya ang mga arte nako. Di lang ako ang nakabantay, pati parents na ako mga silingan namo. So moto, nag-decide na lang ko nga mo buhi bahalag sakit. Laban na ako siya, bisan unsa pa siya. Pero murag mali manggod kaayo nga nagpaka-martyr pa ko nga mag-hold pa ko. Pero siya, dili di ay gusto. So nag-decide na lang ko nga bulagan siya. Mas gipili na lang nako nga buhian siya og mubuhat or mapasagawas. Kung unya man galing siya or kung unsa man galing siya. Sakit pero daw aton na lang. Until now ginastok man gihapon nako siya kung unsay update niya karon. Lipay kay ko nga hantog karon wala pa siya uyab. Love pa man gihapon nako siya. Bahalag unsa pa siya. I-stalk isang taman day kay basi matingala ka sa Facebook yung profile hain niya, no? So, dahil na niya gid siya. Pugi-pugi lang sa picture pero pagkadugayan, uy, ganda-ganda naman yun. Sabi ko nga, Barbie sabi ko nga. Oo niya, so maayo yung taon nga, mubuhi na lang taon ka, kay lisod man po kang pakiguban nga ng tao nga, dili ikaw ang kalipay, dili po ikaw ang mihimong, maingon niya to, kining, ikaw ang iyahang tuburan, sa iyahang kasing-kasing. Kay tungod lahi day ang naa siyang kasing-kasing. Ang kasing-kasing nga mahuyangon og adunay rainbow.
Live data, by the way, produsab mga kabisyo my loves diri sa itong Facebook page, DJ Mikey Ling, Kalabo Herbal Product, Jesser Marketing. And, yeah, of course, diha dapita kabisyo my loves. Or di ba ka pwede mo mag-comment na lang, no, sa inyong entry. Okay? Sa inyong picture, diri sa itong Facebook Live, pag-message mo diha, comment mo, nasa Facebook page, DJ Mikey Ling o Kalabo Plus Herbal Products, ng inyong picture nga nagbitbit mo, nag-selfie mo sa inyong produkto o sa tuwang produkto diri sa Kalabo, okay, para ato mo ma-congratulate, sama na lang. May buntag, DJ Mikey Ling, minaw ko diri manihatag na anak ko gisend sa produkto sa Jester Nisita Senabre ang nakapangalan. DJ, salamat daan. So pwede ba nimo ma-send sa kuha ni Sita diri sa DJ Mikey Ling nga Facebook page para matan-aw nako, ha? Ayo sa Kalabo na Facebook page, ako ang Facebook page mismo. Okay, kaya kuha ra man ning promo, dili man ni sa Kalabo taon sad. Okay, so dito ta sa Facebook page DJ Mikey Ling. Make sure to like and follow ako Facebook page po usab. Alright? Sige lang, mabuhat ta og banner ni ana. Poster nga makita niyo sa akong Facebook page. Dito lang mo mag-comment aron inyo ma-plaster ang inyong mga entry, no? Alright, so padayon ta sa tuang pagpaminaw sa gihapon lulubaba. Ganyan, ilabi niya sa pagbayag siya. Kabalo ko ba sa inyo karon nga na-stress? O di ba kayong taas ang alta presyon, may kiling, kay pili lagi ang team lagi. Move on na lagi ta. Wala mahimuha na. Duha na ilabaw. Kaya nga, oy. Mao niya ang buhaton ninyo, magtumali lang mo Kalabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric, o Kalabo leaves. White o green ang color sa kapsula niya, makatabang sa molybdenum, high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, o guban pang mga balatian. Ipares sa Kalabo with mangustin para optimus ang kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Products, ang pinakamaayo nga food supplement, ora mismo ang epekto. Tumaran mo niya para di mo tayo sa inyo ang high blood ninyo dyan. Matumbay na mo kalit yan. Hagba mong pinakalit. Naunsan naman nilang taon rin. Ay, kayo mo pala ta. Ang liquors mo. Atong uban diya nga dagko kay pusta, confident ka istanan. May bala nimo na lang imo ang igala o kinsa nimo ang kaila nimo nga nimpusta sa mismong dula kay katapusa mga adlaw ni pipila ka mga adlaw ni hapit naman tapos bulan layo pang sweldo o magnoodles na lang na siya, no? Mao na lang nang iyahang sudan-sudanon o mao na lang tuod na cup noodles sa payahama. Di na lagay siguro tuod mo kaon hanggaton nimo, sige lang, okay ra ko. Alam na nakin, sapnan ka nakin. Pusta day ka, ha? Anyway, padayon ta, duyog ta sa pagpaminaw, duyog sa paglanog, kung batik yapon sa pagpahimsog, mga kabisyo, my love, so sweet. Kauban yapon ta ninyo, kinigapon si Mikey Ling, o kinipod si Lulubaba, ha? Jesser